Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsak, wagi mamakinag. Panitak wala suli mo iyan nagususiapian na isampay niyan si Rakitano mga umat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga bangsak, wagi mamakinag. Giyan kaya masa tanong na masay niya piya mamsa. Kaya sabab yan na minda kalaso ongonian naguda ada tiyansi kong mga ulama madakala papanga sa sabapanon na mga paduna mga sabap naging utuwa ad na mga tao sabab ko kaya taskilagiran o seitan na miya pamula si kung mga posuiran agyang ko to mga subuhat mga ribat at tindag na maanan yan na piya makade mangiransi ko mga tao pupumana di masi ko mga wasiatiran na mibelusiran na dabayran ongo si ko mga ulama ginan isa ayamanin na kapasang aging ay abtad tanong sabab ko kaawat tanong si ko kukumanwal lah bitikan o kadnatan o Rabbul Alamin adi mindeda to so kukumanwal lah nagi iya ayamanan yan na milelem so mga sambiday mga swasway mga bangsak, wagi mamakinag ino sa katano na makapagin nga tanong kagi so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakatawan yan giyan kaya paman na kulaw lako kurya masa kasabab ko kini wahir nun o Allah si ko nabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gitu katawin niya no dataragyang utuwa katirwiyan na badiru bil a'mal fitanun kakita'il laylil mudlim yasbahu rajulu mu'minan
wa yamsi kafira wa yamsi mu'minan wa yasbahu kafira yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Pamakutini wa tigu Rasulullah. So, mga amala mga saleh. Mga amala mga pipiya. Kapag umarkano so mga fitnah. Kesabapan sakap keder kano parati. Agian ko to mga fitna pagkaumar kano na makasasayang ko sa gintas o kagagawi kalibutan yan. Ayamanan yan na di nga kinunuan na kalubak ka kasabab ko kalibutan yan. Di nga ayaman yan na kiktiaran na miyalusog ka. Giya nga fitna, mga bangsa ko. Nagirada ka umisku na malakay lalag. Agumala kay tagu. Kakayid akaw misku. Ugaid. Na upong bisku. Na awid akalaw. Kadi ka kakaka ka adna parkatian. Di ka kakaka ka adna parkatian. Na pembalui ka o di ka tabangi o Allah sagiang ko ta fitna miniskur ka naroon petapatay. Kaapi apan makakakaon mabulag kaon na ad na raradian. Siar ka amarata. Kaso parkat yan na dumigat sa kubala pamaka parkat. Andid na tigu Rasulullah kaumoto. Na kiling aso mama. Kapipita na mu'min na magabi na kapir. Kiling aso tao. Kagabi na mu'min na kagi mapita na kapir. Gi ini ang pesaan. So agaman yan sa may tuwa arga Allahu Akbar. Yinan mga bangsa ko. Aya maanang utafit na naya puntos yan. Naging ngaya kwarta. Pirak. Upo nga kawiswis ya kada nga sa kwarta. Nami-amiligro ka. Kagito'y katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada an yakuna al-faqru kufra. May tubutiyin na mabaloy so kamara-mara kakakapiri. Ini siguro tan wala nga kagawiyagan kaysa ni alinding sigo para tiya. O katiro Rasulullah katiro wallahu subhanahu wa ta'ala
Afaida qudiyatis salah fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Andin ni kapakapasadiyo simbang na pura-pura kano siku liyaw lupa na paluluba niyo so riski wala enorak tano paki paluluba agyang ko tuwa riski wala antano dikirgni na antano kawiyag na di ka kita luga sa giyang ko ayaman yan na miya awida akala ka adin na kisu na bakaw ginan mga bangsaw isa ayaman yan nakapakapenaguntaman na umanisa sa anda manaya ekap kuyagin. Giyang utakya giro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badiru bil amal. Pamakoti niyo sa mga amal. Nagyang na nakapagamal mga bangsa ko nalango-lango na galaba ikasuswat wallah. Marayag masulan. Katero antaka galaba na basta ikasuswat wallah na padisa mga amal. Padisa mga amal. Ginanikuan. Api ang nakakiwiyagan na igira kapaniniatan ka sa kwa di kiwiyagan ka suporta nga si ko agamang ka na amal amapiya. Naging kaya masatano asitano mapapadalam sa nga akhiru zaman moripurya masa naudita no magin ka si ko betad tano nasabab ko si tano miya tampar sa giyang kaya suwal day sumiya pa si ko mga urepan yan na wala nga lang nakita luwa ka din na sa giyang kanan kabinasaan kita luwa ka sa giyang kanan na karibatan. Giyang kaya di tanong di ka pa magusaya. Sa giyang kaya para teya si Allah. Giyang kaya para teya nada ba tanong kisul ko surga rawaron. Para teya piura para teya. Katawan wala migagang si kupuso ka. Apiura paparatian nakasukad na nakaarabul alamin. Giyang utuwa ka paratian ka sa mata naswala na ayabu miyang din, ayabu periski, ayabu tetandingan ko lang wamasa, lang wantaman. Na isa na bednan kan, sagintas bednan ngo paratian si wala. Di ka pa kayo ba nga parati adna pengadna sa laok wala adna di gira-giray ko masa asala ko wala ba adna ay malag na mamapar ko kaadin asala ko si wala upun ko tumaparati na musrik ka na aya ikadua Lagi ko tuwa para tiya sa mata naswala na ayatan nubu penunuatan. So mga panunuatan ko, mga kaadin na dikiran mapapatot
kasi ibu pupututasi ko wala so panunuatan. Ngoto wakati papay, kapangalim babaan, kalugod, si wala na di ka pa kaya ba nga usara ko, sala ko wala ka, miya ka pa na ko to ka. Yung utaki kala ka na kasi ko wala. Na ayaman yan, nakala ka. Apiur, ikaalakas kanyan, kakagis kanyan. Mama para ko, surga gusto na raka. Ay kaalak ka. Ame, bed na ba kaniyan piya ka naraka? Na miya totong ako apoy. O di na. Ay kikaalakan na kao na o baka bed ni mapadugo mga tawa po mga suldian si o surga. Gina ni ayaman yan. Nakababaliw manusia alala yun maala kasi wala. Paparatian yan na ayaman yan na pagpamamagay. O langawan na limo na subus wala. Naroon di mamangani, mga ngarapan, kakalakian, ubas kanyan, kabi saging utamasa, aswala, na ipangali mo yan sa mga kaadniyan. Na aya ikatalua para tiya si wala. Nagiyang ko ta kapaka para tiyang ka sa mata na wala. Nasipat yan sa mga pipiya sifat. Sifat yan sa mga sifat. Dumada ito akan na bada taro mga sifat o mga kaadniyan. Paparatian ka lango-lango na sifat akumpleto. Na adna sifatun wala aso sifat yanon na kana bada taro sifatun mga kaadun. Agiyan ko tuwa kapaparatian ako mga sifat yan. Naisa ba pa kaya paratiang ako na paganiron nami aloy sa Quran. O di na si mi aloy ko sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agiang ko to asipat yan. Na di ka pa kayo ba nga pamangalini sa mana. Abang nga tahrifa. Agudi pa nagkapakay ubang ka taatila ading ka ayaman yan napakang gugulalanan si ko kasi sipa taon wala. Nagudi pa nagkapakay ubang nga rupaan. Sada taro kipropaan na kasi kung mga kaadun yan. Naguding pa nagkapa kayo ba nga dataran si kung mga kaadun yan. O kuno di nga tarima ang uta sifat yan na mialoy sa Quran na mialoy sa Sunna na ayad na mialang pawinga. Nasukad na nakarabul alamin o di na so Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam. Ginan mga bangsa ko, ikaparati ako mga ingaran wala na gusto mga sifatian. Upo naka pangalin ni samaan na kana baka padsa ahlus sunna wal jamaa ka muawila. Na upo na ka sen so sifat wala sa detaro sifat to kaadnian na mimbeloy ka musabiha ago mujassima. Ini saya nakaswala ko kaadnian. Pada nasamnya kadala haram. Aya importante na paparatian tanuso ulang-ulang namyang aluya mga sifat mga pupun sa Quran. O di nasi o sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya o pambaka disabutaw Rasulullah so pengusiatian ipemangandon yan na dataro ba nga timpoy sa di mata uso nabi na ipagbungwa sa naraka. Opmano parati ang aso sifatian na isen ka kung mga kaadan na mibaloy ka mo sabiha. Ini saya nakaso sifat wala sa detaro sifat manusia obedisu Allah na pia kareagian ko katiru yan laisa kamit lihi shay didin aban yan detar ulang wasay na udi nga parati aso sifat yan namin beloy ka mo atila amya pakamukagin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada niya parati aso sifat. Na upman no parati nga isen ka si ko mga kada niyan namibaloy ka mo sabiha ini sen ka wala ko mga kada niyan napaled no tipo ka naraka. Marata o dinga parati matarima ka aging to sifat wala araksa adna maanan yan. Na aya di tanu katawan na sorupaan yan kapiag maraktan opmano parati ang aso sifat wallah ini siyan ka makhluk na isap mga miyaluis ka kaya nga parati as wallah ko ketiru yan na laysa kamitlihi shay did na ba niyan detar amay takabusay kung mga kaad niyan. Nagyan ko takatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi tis'atan wa tis'ina isma man ahsahu dakhala al-jannah wa huwa witrun yuhibbu al-witr. Mata-mata na tigu Nabi bagian wala so siyaw pulo agu siyaw ay ngaran. Asad na tigu Nabi sa migpa yan na mga ingaran yan na miya kasul sa surga. Wa huwa witrun yuhibbu al-witr askan yan na gansar ap keben yan su gansar. Ginan mga bangsa ko so mga tao pambetuan niran so mga salafus salih alusunol jamaah sa mga mujassima na mga tao mga bukag kakana ba mga mujassima so mga salafus salih kasiran na mga muthabita yaman na muthabita na tatangkad niran so sifat wallah
dirang pelampawin. Pagaluin niran so sifat wala sa dataro ke alu yaw no Rasulullah di nagel yaw no ke alu yaw no wala. Adiran pengalinan sa makna. Kau alini nga sa makna so sifat wala namya dusa ka. Nagudiran ipenayan sayan. Kau panayan sayan ka namya dusa ka. Agudiran iperopa. Kau ropaan ka namya dusa ka. Gito'y aya kapito ahlu sunnah wal jamaah mga bangsa ko. Naso mga sifat wala amia aloy benar sifat wala na dira din ay amalag na pelampawin kapaparati aniran sa sudin so piu kabay wala na ko mapipikir yang ko kesipatan yang ko sifat yan. Adid na mataw na isabu si mga kaadno Allah. Apeso mga rasul na dirang katawan. Na ayaman na kaya pa ka mamasaw maranaw na pembesa ni dengapan kapuni so petiru na ka na kaya nahwan iran. Niya pa kataro siran. Melagidu kaya mantokan antakada. Naginan mga bangsa ko ay amanan yan na lango-lango na sifat piyagi sifat wala ko ginawa niyan. Dataro 5 BS bela palo na di ka pa kayo baka giraw aswal na da 5 niyan da BS yan da mata niyan da palo niyan ay mitiru naswal daw di nasu Rasulullah. O paman na mapasang di suwallah. O paman na mapasang di su Rasulullah. Ini turun ang utama mga sifat yan na di nga tengedin at tatangad wala su Rasulullah. Kadi nga miyalang pawisu Islam. At na dia kang ketangad kakagiyakuan. Kirupa ang udah taruh manusia. Naudi nga tangad na miya pa kamukuy ka sukatir wallah. Naupman oropaan na ka. Na miya kilala sa ka na pingaan. Adi sibuto. Anda mana kipropaan na ka nagukipin na yan sa nakaw na ayad na mitiro na swalla at hinalay sa kamitlihi siya. Did na isin wala asay. So lango na kaadno wala. Na ayaman na anaropaan yan. Ugay na swalla ko mga sifat yan na di ka pa kay Europa kapiagma. So pansong mga kaad niya naropaan na ka din
sa detaro rupa detarian ka gitu din uwid na swala na di ka pa kay Europa kaya katirna laysa kamit lihi shay din aisin wala asay ko mga kaadniyan na ino nga perupaan ang pagbungsa naraka na ino nga dito nga deso nga ngaran wala kaya nga wala ko ginawa ni Gusto Rasulullah kagi kirupa nga kanaman o ba ame kami nga deka mata na swala na naliman yan ana bies yan ad na yaman yan nambela matan yan na kana ba yaman to na kagi tiyang kadega na benga inirupa ka kagi sulay mitirun sa deben yan isin jadi ka pa kaya bang rupa ay portan tiyang kadega sa detaro kaya tanga dun wala Gusto Rasulullah kau di nga tanga din namya lambawi nga suwala Gusto Rasulullah namya anaraka ka kaya katiru nabi naman kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar sansa pakamkug na ko niyan at ibuban yan na minisengay sudar pa yan si kunaraka jahannam inalo yu wala so sifat yan inalo yu Rasulullah so sifat yan na di nga pagalawin sa detaro ki aliyaw no la uso ki aliyaw no Rasulullah o pa man nakiluis ka o so ang sudah taro Peter wala kiluis ka o so ang sudah taro siyo Rasulullah so inaluyo Allah asifat yan na o aluya ko so Allah na inaluin niya na adna biis yan na inaluya kan sa detaro ki aluyaw no Allah na ino ako kidusa ay akan na siwa na sudah taro katiru wala na katiru Rasulullah dia kan ipropa kakagiya Peter wala laysa kamithlihi shay na ino akan perupaan ini sa para kan bakan na rupaan sa detaro mga kaadni na di gito'y mana naro sa piura kapita ka ay ako nakapita na so sipat wala na manaan sa salakaw ka ang adikilubis sumaana o katiro na o alini nga na detarbu inungkir ka di ka pa kaya manaan sa salakaw so katiro ka detar ka bu inungkir na miya dusa ka sa maladusa gina ni paman nakapit ako rika makarurukon asulang ko na sifat wala ami aloy sa Quran na sa hadith nataga din ka sa dataro kitang din wala Gusto Rasulullah adi ka pa kaya bang apmanay sa sala ko aman nakapmeloy ka man mo harif mo atil na minitamang mi aloy so sifat wala na so sifat wala na marayag sumanan yan asasabot ng mga salafus salih na aya di marayag na surupaan yan kakagi ini sa paro nabi ini sa paro wala ba pesin so sifat yan sa detaro sifat o kaadan na miya kaslang sa maliwanag so mga salafus salih kalango na miya aluyo Allah asifat wala anta kami aluiro no Rasulullah na tiyang ngadiran sa detaro kaya tanga daw no Allah na dairan rupaan sa detaro kaya tiron wala sa deban yan isin ba isin no mga sifat yan naginan akida ahlu sunnah wal jamaah utiro nga aswala na so sifat yan na ayamaanan yan na giye detarayat na miya dusa ka akan na ba niyan mana di ka pa kayo batano lampawiyas wala di ka pa kayo batano lampawiyas o Rasulullah sallallahu nga mata nga mangbung tano sa naraka
Na so masuk ya tiruaw ng mga sambide iti mga sambide kapito. Aso kung so mga salafus salih ahlusunnah jamaah na deran di nga taon ni maanaw sifat wallah nakapamukig. Mata-mata na kataon ni ran so maanaw sifat wallah na aya deran suldi na beran na ropaan. Kau detaro mga kaadmo laka kidusa siran. Di ka pa kaya Eropa, di ka pa kaya ditarimaan, di ka pa kaya ipanensean, ago di ka pa kaya idetara, di ka pa kaya isayan ko kaadnian, nago di pang ka pa kay abang aropaan, so antong nai apaka mabetado sipatian ka kidusa ka. Gudi ka pa kayo ba ditiro mga tao ay baso ahlusunnah jamaah na di lang nga ni maana o sifat wallah ka katawan nila. Na so petiro na mga tao sa so ahlusunnah na di lang sasabot so sifat wallah na gitu na bukay guto ang tayo dito ditiro. Kamarayag so mga ingaran na mga sifat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marayag so mga sifat o Allah kini kaya aluyaw no Rasulullah. Marayag so sifat ko kaya aluyaw no Quran ko mga sifat wala aguso kaya aluyaw no Rasulullah. Igira ko na malo ta pagkakuan so katiro ka igira ko na pakisalo wala anu katiro aya man yan na marayag so sifat wala ko kialuin niyan sa Quran agu kialuin niyan si sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan na o ba aya man na ba pamagalini sa mana ka o pamagalini nga sa mana na miyadusa ka o di na di nga tarimaan ang uto sifat wala ka ongker na ka na miyadusa ka o di nagyang ko to sifat wala na idetar ka kung mga kaadnian na miyadusa ka. O di na Eropa nga ang uta sifat wala kagyumiraw ka ay Eropa ano sipatin na manya-manya na miyadusa ka. Awin na ubayran pitirwa iya kapito ang lusuna na daamaan na o sifat wala na kapamukag ka na maanan yan. Sasabot ng mga ahlusuna so maana o sifat wala na aya dayran suldina oberan miropa ka piagma kung mga tao so kirupaan ko sifat o kadnatan warabul alamin. Giyanan mga bangsa ko mapapatot maparatiatan no o batano ay malag na kiswa-swa saging kaya pendedegniran so pagtaw adiran di pangaluin so mga maana o mga sifat wala sa pagkasala ko pagka sanguran nira nun nagyuto na kanabuto kapita ahlusunnah jamaah kapagalinaw sa mana asala ko kagyuto kapito mga muawila apatuwil niran so mga sifat wala sa dinian mana nadiran no to mabaw-baw gadusa kaso mga katir wala na matatangkad na gumarayag sukap ke sabutaw o mga oripon wallahu subhanahu wa ta'ala. Yanan mga bangsa ko'y gugudan sa giyang kaya mga ingaran wala ang mga sifat yan. Adi ka pa kay? O ba tano ay uno tinangan na mga tao papamangaliran niran sama na udi na di pangamberan sa ato noon sa nakwa. Na di siya di mamangilo ba sa mga katiro sa giyang apian de matatagwa kitab. Dita no tirimaan so kitab akan na ba kitab ahlusunnah jamaah. Autentikan o mga ulama kana ba asara ka ana miyato niya na palakya na sinirok siya na ini surat yan na tigina siya matatago ko kitab ako na di ka no sa kiswa-swa sa dedetaran na mga katiro kapelimpangan ni Ranso pagtaw
na dundo na sa mga tao pagilimpang kung marayag abibidi kapit. Mga bangsa ko na niya pa po sa oras tanong. Pag tanong si wala, siya tanong niya si ko mga rarata. Pakauntol niya sa mga parati tanong sa si ko kasuswat. O kad na tanong. Arabul alamin. Pinalamatan na kan sa kano si ko dinyo kapag apniray nun lalayon pumamaki nag oras tano ko detare alungan na RBA alas 4:30 sa Gabinian taman sa alas 5. Pagindinakan si wala pagisurat tayo wala mga pad kung mga amal tano mga pipiya si sa alungan amore. Pinalamatan tano pan agiyang kaya mga gigagalabag sa nga istasyon Aranaw Radio Broadcasting and TV System Corporation DXSK 95.5 Call FM matatago sa Barangay Reyasadok, Marawi City. Pinalamatan tano so Chief Technician si Ranol Intong gusto mga padiyan na datar Larry Suan Romeo agu si Argi Dirico siko panagunta maniran ayamala pinalamatan tano na so kapapantagan na Gobernador Saranao kirk sa giyang ngaya kasanggapan kung kaya bali na isang oras tanong serbisyo ko pagtaw wala sa nun wala sa malamapya o ano itong mga bangsa ko na paguda sa korkano nagubsilam na sa kanulangon wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.